guys! Good morning! Welcome back to our channel! Magluto may og pansit gisado. Man sila diri sa balay. Awi go do. Let's go! Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong ang katahom, aning kalibutan. Idayan-dayan sa nagigmatang kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran, ug di padulong sa pagsalud sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nasapnay, sama ka nako nga sinalikway ay magamahay. Makasaw sa kagapnod, ngagi anod-anod sa bulong ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang yang gidulngan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong ang katahom, aning kalibutan. Idayan-dayan sa nagigmatang kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran, ug di padulong sa pagsalud sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nasapnay, sama ka nako nga sinalikway ay magamahay. O kinabuhi sa makasaw sa kagapnon, lagi anod-anod sa bulong ning mga luha. Ay, nganong sakiton man. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masudong ang katahom, aning kalibutan. Idayan-dayan sa nagigmatang kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran, ug di padulong sa pagsalud sa kahaponon, ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nasapnay. Hi guys!